ang kamatuoran, di sa balaang pulong sa Diyos. Mga kabaktas, nalangkoy duha ka Bible verse na gusto na ko i-share diha kaninyo. Una, diha sa John chapter 14 verse 6. Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako." Amen. Matuod ka na igsuon. Walay laing dalan nga angay natong subayon kun dili si Jesus, ang butong anak sa Dios. Igsuon, kung wala pa man nimo madawat si Jesus sa imong kinabuhi, kung nasayod ko na aduna kay mga struggle sa kinabuhi, aduna kay mga kapakyasan, aduna kay mga kasakit, o aduna kay mga addiction sa imong kaugalingon, o aduna kay garbo, o aduna ka, aduna kay mga butang nga dili nimo basta-basta mawala sa imong kinabuhi. Igsuon, painom dumanti ka, kitang tanan ni agi anang mga butanga nga imong gi-struggle sa kinabuhi. Ang kuno nako, usa ako ka makasasala, ugaw o una-una, kasing-kasing ug baba. Apan igsuon, adunay usa ka butang na makahatag kanimong kahinluan sa imong una-una, kasing-kasing ug baba. Ug kini mao si Hesukristo. Igsuon, ang gugma ni Hesukristo mo'y pabango sa imo pagkatao. Sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ang balaang pulong sa Dios nag-ingon, "Kay bisan kinsa nga naiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na, huwag ang bag-o miabot na." So igsuon, kung unsa ka man ka makasasala sa karon nga kahimtang, kung unsa ka hugaw ang mga nangagin mong kagahapon, adunay dakong higayon o adunay dakong paglakon na ikaw usbon ni Ginoong Hesukristo. Kay giingon diri, kung imo lang dawaton si Hesukristo sa imong kinabuhi, giingon diri sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, "Kay bisan kinsa nga naiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat." Amen for that. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. So igsuon, timan ikin nga adunay paglaong luyo sa mga nangagi nimong kagahapon nga puno sa mga kasakit, puno sa pagdumot, puno sa mga butang na kalibutan mo. Igsuon, kini nga video gusto na nako i-share dili kay tungod kini para nimo, kundi tungod po ni para nako. So gusto lang nako na ang akong giingon, akong pagalakwon, gusto po nako masabtang ako maglakaw, gusto nako mag-ubanta sa paglakaw diya sa dalan ni Kristo na mo'y atong paglaon. Sa igsuon, mga kabaktas,
kini nga video akong gihalad kaninyo, o kini nga video pahinumdum nga adunay balaang pulong, adunay balaang pulong kung adunay panahon sa pagbasa niini ang Ginoo. Muhatag ka nato kagawasan, muhatag ka nato gugma, muhatag ka nato grasya, muhatag ka nato kalupoy. Kung unsa kamaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, mabuhat po na nimo sa imong isig kaingon, papakita po na nimo sa imong isig kaingon, sa imong pamilya o sa isukan. Adunay paglaho mintras buhi pata, o mintras aduna patay pagsalig sa Ginoo, adunay dakong paglaho na may tabok at sa iyong kinabuhi kung dawaton lang nimo si Jesucristo na atong bugtong maniniwas sa atong kinabuhi. Dagang salamat sa pagpaminaw.